mama ni mo? Katawa raw ako. As mama ni mo? Asas mama. Oh. Mababali si Donald J.R. Ikaw naman, Junbet. Anong? Sabi niyo, sinong kakasa? Kakanay ka, Lisa. Dumeti ulo, ding. Ikaw. Ay, hubog. Sige. Barang. Mamayag si Donald J.R. Masasabi niyo, sa'yo sa sarili. As mama ni mo. Mama. Isa ba? Dua. Mati Isa pa? Apa. Isa pa, paano mo? Apa. Malibat na kayo. Sa, gitar. Kanta. Hubog kikirkain. Loading.